adlaw kanimo ka sharing atong tun-an kining usa sa mga biblical issue may tungod sa pagkaon. Kining teksto nga atong makita dinhi sa unang Korinto 10:23. Matod pa dinhi ka sharing niingon, ang tanang mga butang ikatugot apan dili ang tanang mga butang makaayo. So kini nga teksto makasharing gihubad gyud ni sa uban nga wala na lagi gidili. Kay ang tanan gitugot naman sa Dios. So kung ato ning lantawon ka sharing, gusto lang gyud nga ipaabot ni San Pablo nato dinhi nga kitang mga tawo o labi na kitang mga nag-alagad sa Dios aduna tay hingpit nga kagawasan. Sa mga butang nga gihatag sa Dios nato aduna tay gahom kung unsaon nato na paggamit. So hinumduman nato ka sharing nga ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios maayo. Gani pag-ingon niya paghuman niya og lalang sa kalibutan, ingon niya nga kini maayo kaayo. It was very good. Pero kini nga mga butang nga maayo nga gibuhat sa Dios kasiring, kung ato ni siyang gamiton sa sayop nga katuyuan, kini maghatod kanato ngadto sa kadaot o sa negatibo nga resulta. Mao na nga atong hinumduman nga ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios adunay katuyuan. Kung kini nga butang maayo unya sayop ang atong paggamit sa katuyuan ini, kini makahatag nato kadaot makasharing. Mao na nga dili tanan nga butang nga gitugod sa Dios makaon. So kay huna-huna man gud sa uban ani kasharing nga paingon nga ang tanang butang ikatugot, huna-huna dayon nila nga makaon. No, dili. Kay dili man tanan gibuhat sa Dios para atong kanon. So aduna nay mga katuyuan, no? Example kanang sa Levitico 11 kanang labi na kanang unod sa baboy nga naingon ang Ginoo nga ayaw na pagkan-a, ayaw pagkaon sa unod ni ana nya imog yung pugson og kaon jud ka. So nahimo nimo pero imong gamit ang maong gibuhat sa Dios sa sayop nga pamaagi ngano man kay wa man nagihimo sa Ginoo nga pagkaon. Kay kung pagkaon pa na ingon siya nga isulti unta niya na kini pagakan-an ninyo. Pero kay dili man na pagkaon, so dili ang katuyuan ana, ang purpose ana dili pagkaon. Nya kung imong kanon jud na kashiring, mohatod na nimo ngadto sa kadaot nganuman kay sayop ang paagi sa imong paggamit or sa imong pagdawat sa maong gilalang sa Dios kashiring. So ang pangutana nganong gihimo man na sa Dios nya dili man day pagkaon. Usbon ko kashiring nga adunay katuyuan ang Ginoo sa tanang mga butang. Ang baboy gihimo niya kashiring tungod kay sa ato pa na gitawag na siya scavenger. Kanang kung tao pa muna siya mayor-mayor sa pagkabasurero. Unsa ang tanan nga mga hugaw mao na iyang kanon mga kasharing. Pero usahay mo ingon gyapon ta nga wala na di naman hugaw na kay gibutang naman natos tangkal gikaliguan pa. Pero unsay giingon sa Job 14:4 nga wala tay makuha nga limpyo gikan sa hugaw. Muna nga bisag unsaon pa na nimo og brush, imo nang imo gyud sabunan pa nimo tungod kay ang iyang nature hugaw na di gyud na nimo malimpyuhan kay gihimo siya ingon nga ang iyang nature nga hugaw kashiring. So adunay mga katuyuan ang Ginoo kashiring dili kay tanan nga gibuhat nga mananap sa Dios pwede nato kanon. For example kanang naas dagat, kanang mga nukos, kanang way mga hingbis, mga tuway unsa pa na diha, adunay mga katuyuan ang Dios nganong gibutang na diha. Ngano man tungod sa labi na sa atong panahon karon ang tubig ang dagat perting hugawa.
So kana sila nganong gibuhat na sa Dios tungod kay sila na maoy mo salo na ng mga hugaw. Mao nay pagkan-on nila unya ma-dissolve na silang tiyan unya ma-neutralize mao na nga dili kayo mahugawan ang atong dagat. Mao na bitaw ka sharing nga kung naa gani gitawag nga red tide, kana sila ang mga mananap na nas dagat mao na sila ang mo kaon sa mga hugaw unya kung kanon na sa tawo so mao na nga mamatay pud ang tawo. So mao na nga kung gamito nato sa sayop nga paagi ang gibuhat sa Dios nato kasiring kana dili makahatag nato kaayohan. Pero kung atong gamiton sa tinarong nga paagi ang gibuhat sa Dios nato kana makahatag nato og kaayohan. So hopefully ka-sharing kining gamay nga video makahatag ni jutay nimo nga pagtulon-an pagsabot ni ini nga teksto. God bless, maayong adlaw kanimo.